Fill this place with your power and presence. We are gathered, waiting and expectant, ready for your movement among us. Just as you felt upon the early discussions, fall afresh on us today, igniting us the fire of your love. Renew our hearts, our voices, our lives. Let every language proclaim your glory, every nation declare your praise. Come, Holy Spirit, come, and make us your people, united in worship, bold in witness, and alive with your glory. Let us sing together the opening hymn. Maibot ka sa mga mahal ng mga ganito, halina ng mga kalakan, nagaduhol, magasimba kami mo. Ingon na kami nagataho, magpagay ng tulad sa tanang sa aming mga tinabuhi. Ikaw ang Diyos, nagkasutlagan sa pangalan sa nakakaglaw. Ikaw ang
before God and believe that the Heavenly Father wills us to be gracious unto Him in Jesus Christ. To all who repent in this way and look on Jesus Christ for their salvation, absolution and forgiveness of sin is affected in the name of God the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let us stand and greet one another. Atong kumustahon ang matag usa. I'm glad you are here. I'm glad you
sa tanan. Medyo gamay-gamay rata karon kay kadaghanan day kanato labi na sa atong mga CWF mag-attend sila si IFO, no? So medyo gamay pero daghan gihapon. Okay. Karon nga kabuntagon sa sunod na to nga midweek mao ang June 10, 2025, liturgist ani mao si Elder Catherine Imranien. At ang messenger for that midweek is si Susan Tagloco. Worship staff for the next schedule in June 15 will be Elder Renato Cubicero, liturgist Lucilda Yumero, ang choir ani ang atong children, Deacon mo si Roda Rivera, door greeters ang atong UCM. Okay, ato kung sa atong mga birthday celebrators karon nga semana si Julius Ranien, Pizza Otso, si Winard Luzon, o si Josie Langges, si Jerry Hendricks Llanos. Sa wedding anniversary, wala sila din nakabutang. Siguro na miss ko lang ni siya, wala magkiki. O mapasalamaton ko sa matag usa labi na tong first Sunday sa ilahang mga donors dili ang in cash and in kind. So salamat kaayo sa tanan nga ni suporta gihapon sa atong breakfast fellowship. Sa sunod karong sunod Domingo pagabuhaton usab ang atong installation sa atong mga church council and boards. Sad lang kay ako mismo kamagatin kong burial nga to sa Davao. Sa akong paryente nga close jud na namo from kagmay pa mi silingan man gud mi. No, nya ako na siyang uncle. So kinahanglan jud ko nga mo-attend ka wala naman pud akong mama ug papa. Unya installation nato pud para sa ato ang June 15 will be also a Father's Sunday. Nya sa June 21 mao ang ato installation sa atong pastor ug preacher at the same time ug ang installer si Reverend Prudencio Plaza. Okay. So ang padayon gihapon ang atong mga Bible studies, UCM and CWA ug ang youth pastor ang mudalanan ni sa Reverend Pastor Biliaba ug dako akong pasalamat sa mga ginikanan. Labi na sa youth retreat ni adtong June 4 successful kaayo, no? Bisan na ay mga ginagmay nga mga problema, pero nahimo gyud to siya tanan ug nagpasalamat ko sa mga batanon kay ni cooperar sila bisag wala mga tulong pero ni cooperar sila tanan ug enjoy kaayo ang atong mga kabataan ug ilabi na usab sa atong mga donors nga wala malista sa niagi nagdonor nato si Elder Rene Becero, si Bisona, si Joel and Eugene Fernandez, si Pastor Villalba mismo no ni hatag sab siya o si Freddy o si Tata Mero. Labi na pud ang atong UCM, dako kay po sila og gitabang sa atong youth nga molahutay gayod ni adto nga panahon ug daghang salamat sa tanan. Mayong buntag. Atong andamon ang atong mga kasing-kasing o huna-huna alang sa atong katilingbanon nga pagampo. Magampo ta.
O balaan nga Dios, ikaw nagapahinumdom kanamo sa mga kasaulugan sa kalendaryo nga Kristohanon, nga karon among gisaulog ang balaang espiritu nga imong gitugyan sa imong katawhan. Una ni adtong adlaw sa Pentecostes, diin ang mga kapin sa gatos nga imong mga tinun-an gikunsaran sa dawdila nga kalayo, ug diin na nagpamulong sila sa nagkalain-lain nga pinulungan, apan ang tanan nga nakadungog nakasabot sa mensahe. Pagkatahom sa imong gugma kanamo, nga ikaw gayod buot mo kabot mo hatag sa imong gugma pinaagi sa balaang espiritu. Salamat sa daghan nga mga kadaugan sa kinabuhi nga imong gipadangat kanamo. Salamat sa imong katawhan nga madasigon nga nagakahiusa, dili lamang sulod sa panimalay, sa pagampo nga mao ang gambalay sa iglesia, apan bisan didto sa ilang mga panimalay nagapadayon sila pagduyog pinaagi sa Facebook live streaming. Salamat o among Ginoo sa mga nagasaulog sa ilang adlaw na tawhan, ug kami miduyog ngadto kanila uban sa panghinaot nga makabaton silag malipayon himsog puno sa kadasig sa imong pagpanalangin, ug ang maong kadasig ug kadagaya sa pagkinabuhi ila kining sa ulogon diha sa ilang panimalay uban sa ilang mga minahal, ug bisan ngadto sa katilingban diin sila nimo ipahimutan. Hinumdumi kami o among Ginoo nga ikaw ang una nga nagapili kanamo, ug ang among pagtubag sa imong pagtawag mao lamang ang pagmatuod sa among pag-ila nga ikaw nagapadangat kanamo sa grasya sa kaluwasan, apan dili kami magapabilin nga magadawat, apan mahimo kami nga latayan usab sa maayong balita, ug mawi among paglaom Ginoo nga ikaw magapadayon sa pagdumala kanamo, mapailubon nga muumol kanamo una sa among tanang mga gagmayng kabataan, sa among mga CYF, sa among mga siyap, sa mga hingkod nga mga kalalakinan ug mga kababayin-an, bisan pa man sa opisyalis, sa konsiho ug sa nakalain-laing mga komite ug mga boards, sa mga magbubuhat o among Ginoo, masaligon kami nga ikaw maga-empower aron among mapadangat Ginoo ang maayong balita ug pag-alagad sa katawhan. Padayon kami nagaampo bisan alang sa among mga igsuon nga adunay mga balitian, lakip kanamo nga among gidaladala ang among mga sakit, o bisan kadtong wa masayod Ginoo nga aduna di ay kami mga sakit, apan wa kami masayod niini kay himsog man kaming lantawon ug wa man panamo kini mabati, apan pasalamaton kami Ginoo nga ikaw nagatagad kanamong tanan, labi na kang John Panyamugan Mungado, kang Leslie Reyes sa iyang apo nga si Alonso, si Ma'am Ruth Calo, si Evangeline Rances, Steve Parunda, Urbano Lagrama Jr., Richel Jen Bertoldo, Sulpicio Leonero, Clarita Leonero, Rosemary Ilyar, Edgardo Espina Saldivar,
Rolando Bisiro, Alma Amugis, Moises Sumagang, og uban pa namo nga makaigsuonan sa nakalain-laing dapit ug sa nakalain-lain nga mga kahimtang. Padayon kami, Ginoo, nga malipayon nga nagapaabot nga ikaw makigsulti kanamo pinaagi sa imong alagad ug ang imong balaang espiritu muabli sa among mga alimpatakan ug magahatag og kalipay sa among mga kasing-kasing aron bisan pa, Ginoo, unsa ang mga panghitabo sa kalibutan adunay among ikatubag sa mga pangutana ug maayo nga pagpadangat diha sa among mga kabuhian. Lakip sa among pag-ampo ang tanan nga nagabiyahe. Ang tanan usab nga tuang magapahimutang sa ilang pangimpliyo o panganabuhian sa kadagatan, ang uban at tua tabok sa mga laing mga nasod. Ikaw mga dumala kanila, Ginoo, aron sa kanunay malaumon kami nga sa tukma ug haog nga panahon sila usab among ikauban ug balik dinhi nining dapit sa among nasod sa Pilipinas. Dalaygon ikaw, o among Dios, nga lauman namo nga magadumala ug magahatag sa imong panalangin ug tubag sa tanan namong mga pag-ampo, nalitok ug wala malitok apan anaa sa among alimpatakan ug kasing-kasing. Sa ngalan ni Kristo Jesus among ginugman luluwas. Amen. Alang sa pagbasa sa patuturanan sa mensahe ning kabuntagon, ako kamong dad-on ngadto sa mga buhat kapitulo 2 bersikulo 1 gikan sa bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 21. Ug sa miabot na ang adlaw sa Pentecostes, na nagtigom sa paghiusa ang tanan sa usa ka dapit. Ug sa kalit miabot ang usa ka lanog gikan sa langit, ingon nga usa ka makusog nga hangin nga mihuyop ug mipuno niya ang tibuok nga balay. Diin didto sila managlingkod. Ug kanila na nagpadayag ang mga dila nga ingon sa kalayo nga nabahin-bahin ug nagtungtong sa ibabaw sa tagsa-tagsa kanila, ug nagapuno silang tanan sa Espiritu Santo, ug na nagsugod sila pagsulti sa nakalain-laing mga sinultihan, ingon sa gihatag kanila sa Espiritu Santo aron ikasulti. Ug dihay na nagpuyo sa Jerusalem nga mga Hudiyo, nga mga maampuon gikan sa tanan nga mga nasod sa ilalom sa langit. Ug sa hingdunggan kini lanog midugok ang panon sa katawhan ug nangalibog sila, kay ang tagsa-tagsa kanila nakabati nga maoy ginasulti ang iyang kaugalingong pinulungan ug hingkulbaan ug nanghibulong silang tanan ug nagaingon ang usa ug usa, ania karon dili ba mga taga Galilea silang tanan nga nagasulti? Busa na unsa nga gipatalinghugan nato sa tagsa kanila ang sinultihan nga atong natawhan. Mga taga Parto ug mga taga Midos, mga taga Ilam ug mga Pumulupyo
sa Mesopotamia, sa Judea, ug sa Cappadocia, sa Ponto ug sa Asya, sa Phrygia ug Pamphylia, sa Ehipto ug sa mga ginsakupan sa Libya nga haduol sa Cirene, ug mga dumuluong gikan sa Roma, mga Hudiyo ug mga kinabig, mga taga-Kita ug mga taga-Arabia, ginapatalinghugan ta sila nga nagasulti sa atong mga sinultihan sa kahibulong ang mga buhat sa Dios, ug hingkulbaan silang tanan, ug nangalibog nga nagaingon ang usa ug usa. Unsa ang kahulugan niini? Apan ang uban nga nanagbugal-bugal miingon, nangahubog sila sa bag-ong bino. Apan sa mitindog si Pedro, uban ang napulo ug usa, gipatugbaw niya ang iyang tingog ug nag-ingon kanila, mga Hudiyo ug kamong tanan nga nagapuyo sa Jerusalem, maila ninyo unta kini, ug patalinghugin ninyo ang akong mga pulong, kay kini sila dili mga hubog, ingon sa pagdahom ninyo, kay ikatulo pa lamang karon katakna sa adlaw. Kini mao hinuon ang giingon sa manalagna nga si Joel, og mahitabo sa ulahi nga adlaw nagaingon ang Dios, igabo ko ang akong espiritu sa tanan unod, ug ang inyong mga anak nga lalaki ug babayi magapanagna, ug ang inyong mga batan-on makakita og mga talan-awon, ug ang inyong mga tigulang managdamgo og mga damgo, oo, ug sa akong mga ulipon nga lalaki ug mga ulipon nga babayi niadtong mga adlaw, igabo usab kanila ang akong espiritu ug managpanagna sila, ug ikapahayag ko ang mga katingalahan sa langit ug mga ilhanan sa yuta, dugo ug kalayo ug inalisngaw sa aso, ang adlaw pagad alid-an sa kangit-ngit, ug ang bulan mahimong dugo sa dili pa moabot ang adlaw sa Ginoo. Kadtong adlaw nga dako ug mahimayaon, ug mahitabo nga bisan kinsa nga magatawag sa ngalan sa Ginoo maluwas siya. Dalaygon ang Dios pagkabasa sa iyang balaang pulong. Amen. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up I'd be a fool. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus,
was my shame. Rising again, I bless your name. You are my all in all. When I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. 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 Worthy is your name. Salamat sa panimalay ni Rami Barimiro na nagapadayag sa mensahe pinaagi sa awit. Ingon pa sa atong mga kaubanan, maayo pod nga ma-develop nato ang atong family choir, dili magyud ta kapsan og talent sa UCCP mahitungod sa pag-awit o nining adlaw sa Pentecostes sila may gilihugan aron sa pagmantala sa mensahe pinaagi sa awit o pining inyong alagad mao po'y natukahan sa pagmantala pinaagi sa pulong sa pagwali. Ang adlaw sa Pentecostes bibo kaayo nga selebrasyon tungod kay mauman siya ang nagpaila pagsugod sa pagpabugna sa simbahan. Imagine, kausalang mawali si Pedro, 3,000 kapin ang nakabig o ginaot nga ang maong tradisyon sa pagmantala, sa gugma, sa kaluwasan, sa atong Ginoo magapadayon. Ingon nga kita itawag niya dinhi ning pundok sa UCCP Butuan City Evangelical Church ug sa uban pa nga mga kasimbahanan nga nagapadayon sa gimbuhaton sa pag-imbanghelyo. Kung atong mahinumduman bag-o pa nato gisaulog ang UCCP Sunday ika-77 katuig nga pagkabugna sa physical organic union sa nakalain-laing misyon o mga kasimbahanan sa Pilipinas nga gitawag kaniadto og Methodist Episcopal Church, Presbyterian Church, Church of Christ Disciple, Evangelical United Brethren Church o Congregational Church nga giatol nila nga niadtong panahon na pagsaulog sa Pentecostes. Matingala ta nga Mayo 25, 1948 man to nya karon ni naman ta sa ika-8 no Hunyo 8 nganong Pentecostes man ta kay ang kalendaryo nato usab-usab man depende sa pagsaulog nato kanus magsugod ang Kwaresma ug ang pagkabanhaw sa atong Ginoo
ihapon nato ang 40 ka adlaw nga ang Ginoo nakig-uban sa iyang mga tinun-an sa ining pakighugoy-hugoy human sa pagkabanhaw. Nangaon sila sa mga mangingisda, nakigsultig dito sa mga panimalay, katong mikalit siya butho sa usa ka sirado nga balay. 40 to ka adlaw. Unya saad siya sa mga tinun-an nga ako mubiya kaninyo apan ayaw kamo kagool kay ang balaang espiritu mukunsad ug mo uban kaninyo. Napo kadlaw sa iyang pagkawan plus 40, 50 mao na ang gitawag og Pentecostes. So di ta matinga nga ngano nga magbalhin-balhin man ang atong pagsaulog niini. So atol kadto nga lihupot ngali sa balaang espiritu sa atong mga katigulangan ug sa mga magbubuhat nga ilang iatol ni adto nga okasyon aron ang simbahan mahiusa. So sumala sa atong gibasa, ang mga tinun-an nagtigom sa usa ka balay sa pagtuman sa gisulti ni Hesus kanila aron ilang madawat ang pagkunsad sa balaang espiritu. Ang maong balay gituuhan nga gipanag-iya sa sapian nga membro sa Sanhedrin nga si Jose nga taga Arimatea. Kung tan-aw nato daghan naman tag mga resources karon sa mga library o bisan sa atong mga Google, atong mahibaluan nga si Jose nga taga Arimatea, siya ang labing dato sa Palestina ug katumanan usab siya sa giingon sa propeta sa mga libro sa propesiya nga ang Mesiyas ilubong sa lubnganan sa sapian. So ang mga tinun-an nagatigom didto sa maong panimalay ug didto ilang nadawat ang pagkunsad sa balaang espiritu. Atong timan-an nga ang mga Hudiyo sa panahon nga adunay pista sa ilang templo sa Jerusalem, magtapok silang tanan kay mauman ang ilang balaod nga gitudlo ni Moises. Busa gikan sa Israel, sa Northern Kingdom ug sa Judah sa Southern Kingdom. Magtagbo gayod sa Jerusalem, lakip na ang mga Grigo ug uban pa nga mga kanasuran nga mutambong aron mamista kay bibo baya ning pista ato lang panid-an labi na og pista sa Bohol maguli magid ang mga bulanon kay bibo man kita sa mga parinte og daghan usab ang kinaunay. So mao usab ni nga okasyon sa panahon sa Pentecostes, usa ka selebrasyon sa mga Hudiyo, adunay selebrasyon og nagapanguli ang mga Hudiyo sa ilang dapit ug bisan ang mga Grigo ug mga pagano muduyog didto kanila. Apan sa dihang nahitabo ang kagahom ug kabanha sa mga tinun-an nga nagsulti sa nakalain-laing pinulungan na interest sila sa pagpaminaw. Kay nakailaman sila nga ang tinun-an sa atong Ginoo mga taga Galilee. Kining Galilee dito ni sa Samaria, sa Northern Kingdom. Mga Hudiyo sila nga tuas dito manimuyo. Kadaghanan kanila mga mangingisda. Ug natingala sila. Ato manginganlan kaganiha kadto mga dapit nga gigikanan sa mga nangabot, mga Hudiyo sila pero lain-lain na og sinultihan. Lakip na katong dili mga Hudiyo, lahi ang ilang sinultihan. Apan natingala sila nga ang isulti nga ilang nabati sa mga Galileans, ilang nasabtan sa kaugalingon nga pinulungan. No, dili sa ingon og kaning paghatag og lain nga pagpasabot, aduna may atong mga igsoon nga magtotoo usab
nga moingon sila nga nag-speaking in tongues sila. Pero ang nag-speaking in tongues, siya ra ang nakasabot. Siya ra mo-explain sa iyang gisulti. Mautong usa ka mga higayon nga nag-prayer meeting mi dito sa City Hall kaniadto. Naay nag-speaking in tongues niya. Nangutan nami unsa may imong unsa man to imong gisulti. Unsa nga ang agusan mubaha og daghan mga troso mga ano daghan mga balay mga matay ang mga residente mahisama sa Cagayan. Nangutan na pud tong uban ngano wa man nimo diretso ha pagsulti imo pa bang yung gisulti sa laing pinulungan niya di na mo masabtan kay aron mo mangutana. Pero lahi ang nahitabo ni adtong panahon sa adlaw sa Pentecostes kay unsa ang gisulti sa mga mangingisda nga Galileanhon automatic nasabtan nila daw ilang pinulungan ang ilang nadunggan. Unya ang mga tao nga ato adidto nagpataka-taka og hatag og konklusyon pinaagi sa pagsulti nga nangahubog ang mga tinun-an ni Hesus ug mao kini ang nahimo nga springboard kanang matud pa sa evangelism explosion opportunity nga ilang ma-introduce ang ebanghelyo. Ug mao ni gibuhat ni Pedro, miingon siya nga wa mga hubog kami kay alas 3 pa sa adlaw karon. So kung atong kwintahon ang ilang pagsugod, alas 6 magsugod, ang alas 7 unang oras, alas 8 ikaduha, ang ikatulo alas 9. So alas 9 pa lang karon sa buntag. So mao may kinaiya nga alas 9 pa ding trabaho labi na ay okasyon wa pay ipang serve nga mga mainom. Wa kami makainom pero katumanan kini sa propesiya ni Propeta Joel nga nag-ingon, may tabo sa kaulahian nga adlaw nagaingon ang Dios, pagabubuan ko ang akong espiritu, ang tanang katawhan magahimog mga propesiya, ang inyong mga anak nga lalaki ug babae ug ang inyong mga batan-on makakitag mga panan-aon ug ang inyong mga tigulang mga damgo ug mga damgo. Ako makauban sa kining campfire sa mga CYF. Pero pagkabuntag, pag-adto na ako dito, tagaan pa man sila mga panambago ni Pastor Noel, ang matag usa kanila nagahatag og panan-aon nga ang ilang kadaghanon di magpabilin nga ingon ra sila ni adto, at least madubol sila. So nining adlaw sa Pentecostes atong mahinumduman ang mga tinun-an sa atong Ginoo nagsangyaw sa balita ug kapin sa 3,000 ang nangakabig. Kung kita ingon nga kita sanong sa tawag sa atong Ginoo nga ang iyang balang espiritu magalihok kanato, pila kaha ang atong mahatagan sa maayong balita sa kaluwasan nga gihatag sa atong Ginoo. Pila kaha ang atong mapasabot aron mahigmata sila sa nanghitabo sa atong simbahan. Kay kung atong balikan og lantaw ang Pentecostes, usa siya ka balitad nga hitabo sa pagkabungkag sa mga katawhan gikan sa pagbaha dito sa Tore sa Babel. Primero hiniusa sila nga magtukod sila tore nga mo sangko ngadto sa kapanganuran mo adto pas kalagitan. Apa nabahin-bahin sila tungod kay
nagkalain-lain naman ang ilang pinulungan. Apan sa adlaw sa Pentecostes, nagkasinabtanay sila ug mausab ang nahitabo sa pagkatukod sa United Church of Christ in the Philippines, ang iyang organic union. Ang 5 ka mga missionary tradition ug simbahan nagkahiusa nga ilang ipadayon ang pagsangyaw sa Ebanghelyo o ilang ipadayon ang 5 ka sulas. Akong basahon kining 5 ka sulas. Primero, God's grace alone, the only way to be reconciled to God. Faith alone is the only means of receiving God's grace. Christ alone as the ground of God's saving grace. Scripture alone is the only infallible authority for belief, and God's glory alone, the ultimate purpose for the lives of men and women. Apan ngano karon sa UCCP nga doon na may business nga gidugang aron nga matubag ang retirement o gagmayng sweldo sa mga pastor. Apan bisan pa sa maong kampanya, kapin na sa 7 ka tuig ang miagi, ang mga leaders raman ang nakapalit og SUV og napalitan og mga gadgets ang uban nga mga leader. Ang mga pensyon sa mga luoy kayo nga mga magbubuhat, 1,000 matag bulan ihatag trimestre, mura og indigent nga senior citizen. Ubos sa pila na katuig nila nga saad nga ila kining pagatumanon. Apan ang United Church of Christ in the Philippines, Butuan City Evangelical, nganong makasarang man kita sa pagbuhat sa atong mga gimbuhaton nga wala man kita magnegosyo. Pinaagi man sa gugma o grasya sa Dios nga ang atong mga kaigsuran madasigon nga mosuporta sa mga gimbuhaton. Nagkasinabot kita ug may atong tuyo nga dili lamang kita magkasinabot nga kita-kita lang. Atong ipalapnag ang maong katuyuan sa atong Ginoo, sumala sa gibuhat ni Pedro ug ang iyang mga kaubanan. Kaniadto gitawag sila nga mga ultimo, kay mga mangingisda lamang sila. Apan nining atong panahon karon, wa na kita ila kung unsa ang atong kahimtang. Sa atong mga Bible study, atong na ilhan o na sayran nga bisan si Moses o gitrain nga usa siya ka prinsipe, apan sa dihang iyang gibarugan nga siya Hebrehanon, nahimo na siyang magbalantay sa mga hayop sa iyang ugangan nga si Jethro. Apan gigamit siya si Ginoo bisan sa iyang kahuyangon, kay siya madali-dalion. Kapatay siyang tao tungod sa iyang kapungot o paglaban sa iyang mga kadugo nga Hebrehanon. Si Pablo bisan sa iyang daot nga mata, nakahimo sa pagsulat sa daghang mga epistola nga nahimong giya sa mga kasimbahanan. Busa kagahapon sa among Bible study, adunay atong igsuon nga nagpadayag. Gihika po tingali ko sa balaang espiritu, pastor, kay ako may una niabot diri sa atong Bible study. Unya ako pag imong gipabasa sa Bible, now, tingali yun o tinuod yun o gagmatag usa kanato, hagit kini nga atong batunan ang pagkinabuhi, kay usahay dili man tanan gitagaan og maayong agasa sa paglitok, pagsulti, pagsangyaw. Apan usahay ang mga tao
mainganyar sa imong pagtuo tungod kay makita man ang imong kinabuhi nga malinawon. Makbati man nila ang imong mapailubon, ang imong pagkamahigugmaon, ang imong pagkamapuanguron ngadto sa mga nagkinahanglan. Daghang paagi ang Dios nga mogamit kanato suma sa gasa nga iyang gihatag kanato o kini may pahinumdom kanato niining adlaw sa Pentecostes. Tuguti nga ang balang espiritu mulihok nganhi kanato sa atong utukan, sa atong kasing-kasing o sa tanang buluhaton nga atong paggahimuon. Dalaygon ang Dios. Amen. On Pentecost, the Spirit gave birth to the church, a community rooted in love, committed to sharing and devoted to the work of God's Word. In the Spirit, we bring our gifts today, not out of obligation, but the joyful response to all God has done. Let us we give our sign of hope, a witness to unity and the total ministry of the power of the Spirit. Come, let us offer our gifts to God with a thankful heart. Sambahin, paligid man ay madilim, Jesus. Kahit may suliranin man ang lagi kong aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang,
Heavenly Father, we thank you for your faithfulness. Thank you that you can always trust in you. You are the abundant God, and out of your great mercy you have given us so much. We give you this offering today. Bless each one of us, O Lord. Please now take it and use it for your kingdom on your glory. This all we ask in the powerful name of Jesus. Amen. Let us all sing together the closing hymn, Living for Jesus. In all that I do,
The time has come, O Lord, for us to leave this place. Guide us and protect us and lead us in thy grace. Wherever life may take us as we go on our separate ways, help us share with others the things we've shared today. And we also pray, O Lord, for Fidelia Lord Colon Miro, as she is about to take the examination for directorship in BIPAR. Help her, O God, with your Holy Spirit. In Jesus' name we pray, and the blessings. May the peace of God the Father and the love of Christ His Son guide us in the days ahead and strengthen us each one. May the blessings of the Spirit fill us from within. God bless us and return us to the fellowship once again. Amen, amen, amen. Mayong buntag sa tanan, nakita ka sa atong fellowship breakfast.